Maayong adlaw ka natong tanan. Nanukad gikan dinhi sa Sugbo TV Studio. Ako si Paula Mendoza. Ug kini ang programa nga maghatod kaninyo sa labing uwahing panghitabo ug kalambuan sa atong lalawigan. Kini ang balita sa Sugbo. Naguna sa mga balita. Gipatuman pag-usab sa Kapitolyo ang istrikto nga border control sa pagsulod ug gawas sa dakbayan sa Sugbo nga gipaubos pa sa enhanced community quarantine hangtod karon. Kini human na obserbahan nga mas nisaka ang kaso sa COVID-19 sa probinsya tungod sa pagluag sa border control sa milabay nga mga adlaw. Ibalik ang istrikto nga border control sa probinsya sa Sugbo ug sa dakbayan sa Sugbo sugod Hunyo 26. Kini matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia, kinsa miabiso nga mohatag siyang 48 oras aron makauli ang mga tawo sa ilang mga kalungsuran o dakbayan sa probinsya. Ang maong desisyon gumikan sa nagkataas nga kaso sa coronavirus disease sa probinsya nga matod ni Garcia nagsugod human giluagan ang mga border controls tali sa dakbayan sa Sugbo ug sa lalawigan. So this is serving notice to all of our mayors of the 44 municipalities and 6 component cities. We will go back to the restrictions on the entry of people coming from Cebu City to the province. We will go back to Executive Order number 17, Section 8, which requires additional. Aside from ID, we will give you the next 48 hours. After that, you will either have to choose arira mo Cebu City or you will have to go back to your LGUs. That is a choice that we will be giving you because dili na pwede og certificate of employment lang or company ID. Ipatuman pag-usab ni Garcia ang iyang Executive Order number 17 sa Section 8 sa maong EO. Anaa ang mga tawo nga exempted nga maurasab ang mamahimong makalusot sa border sa Cebu City ug sa probinsya. Apan gitataw ni Garcia nga makalusot ra sa mga borders kung pariha nga GCQ zone ang padulngan, sama sa mga motrabaho ngadto sa Mandawi nga mouli ngadto sa ilang mga lungsod. Dugang ni Garcia, sukwahi sa una din iyang gikonsulta ang mga mayor sa iyang mga plano, iya na kining gidesisyonan dayon. Ana ko magpatawag og meeting sa tanan mga mayor. It's too big a task nga mag-meeting na punta just to agree on this. I am deciding this now. I know that this is going to be a burden to some of our mayors, but we will have to do this in order to curb the increase of cases ever since loosen ang atong mga restrictions. Samtang matod ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga dili usa tugutan ang mga locally stranded individuals nga mosulod ug mogawas sa dakbayan sa Sugbo. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Gisirada na usab ang mga access roads ug dugang nga mga border checkpoints ang gipatuman sa lalawigan sa Sugbo sugod kagahapon Hunyo 26. Kini lakip sa mga lakang aron istrikto nga mapatuman ang border control tali sa probinsya ug sa dakbayan sa Sugbo. Pagsirado sa pipila ka mga access roads ug dugang nga border checkpoints ang pipila sa mga laka nga pagabuhaton isip kabahin sa istrikto nga border control tali sa probinsya sa Sugbo ug sa dakbayan sa Sugbo. Kahinumduman nga istriktohon pag-usab sa lalawigan ang border control niini human misaka ang kaso sa COVID-19 sa probinsya atol sa pagpaluag sa border controls. Matod ni Cebu Provincial Police Office Director Roderick Mariano nga sugod Hunyo 26, isirado pag-usab ang Bulacau-Talisay Road. Ang Cebu South Coastal Road sa Talisay City maulang ang access kung musulod sa dakbayan o pagawas padulong sa habagatang Sugbo. Samtang sa meeting kauban si Gobernador Gwendolyn Garcia ug mga mayor sa Talisay City, lungsod sa Minglanilla ug Konsolasyon, giawhag ni Mariano nga ibalik sa kabarangayan sa probinsya ang mga barangay control points. We have to be stricter sa quarantine control points as well as sa ating quarantine patrol na maninita. So we are conducting a recorrida and we are also asking the help of the barangay to disseminate sa ating mga kababayan na yun lang mga authorized ang dapat lalabas and all others will be stay at home. Sa Hunyo 26, i-inspect ni Garcia ang maong mga border checkpoints kauban ang kapulisan sa lalawigan.
Samtang dugang sab nga checkpoint ang ibutang sa access road padulong sa lungsod sa Compostela, gikan sa Cebu City, ug i-reactivate ang mga border checkpoints sa dakbayan sa Mandaue sa norte, lungsod sa Balamban sa Kasadpan ug lungsod sa Cordova. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Gibalik na sa General Community Quarantine status ang Talisay City. Human giaprubahan sa Regional Interagency Task Force ang apil ni Gobernador Gwendolyn Garcia kalabot niini. Mi-issue og executive order ang gobernador nga naglibka sa modified ECQ status sa Talisay City. Ania ang dugang detalye. Gibalik na sa General Community Quarantine nga estado ang dakbayan sa Talisay, human sa pagtugot sa Regional Interagency Task Force ni adtong Hunyo 19. Kahinumduman nga giapilar ni Gobernador Gwendolyn Garcia ngadto sa RIATF nga ibalik sa GCQ status ang Talisay o gisuportaan kini sa iyang Executive Order No. 17G. Ang Talisay gipaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine sa National IATF ni adtong Hunyo 15, samtang gipabilin sa GCQ ang tibuok probinsya. Apan sa IATF Resolution No. 29, adunay otoridad ang mga gobernador nga mag-lift o mag-extend sa ECQ status sa mga component cities ug mga munisipalidad kung tugutan kini sa Regional IATF. RITF has just concurred sa atong resolution nga mabalik to GCQ. Salamat sa RIATF sa ilang pag-concur sa atong executive order nga atong i-downgrade may natawag ana From MECQ to GCQ. Karon lang, we just got the one. We just got word karon, and atong executive order is effective upon concurrence of the regional IATF. So, congratulations Talisay. Congratulations Mayor Samsam. Sa iyang bahin, si Talisay City Mayor Samsam Gulyas pinaagi sa post sa iyang official Facebook page. Mapasalamaton kang Gobernador Gwendolyn Garcia. May pahimangno si Gulyas nga ang pagbalik sa GCQ status sa Talisay wala nagpasabot nga magsuroy-suroy na lang ang mga tao. Padayon niya nga ipatuman ang limitado nga kalihukan ilabi na sa mga non-essential worker. Mo-operate pag-usab ang public transportation sama sa mga bus o tricycle, apan dili pa makabalik ang mga jeep. Nihangyo usab si Gulyas sa kadagkuan sa kapulisan nga ipabilin ang pulis aron makatabang nga masiguro nga adunay physical distancing sa mga pampublikong lugar, pagpatuman sa curfew ug uban pang mga lagda sa ilang dakbayan. Magpabilin sab ang pipila ka mga checkpoints aron masiguro nga ang mga nanggawas kadto lang mga gipangtugutan. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Gipasabot ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga wala niya gi-downplay ang hulga sa COVID-19. Gani dagan siyang gipanghimo aron mabatukan ang krisis karon. Ania ang report ni Sheila Gervinez. Please, wa may mag-downplay. Wa lang sad may mo overreact. Kung gusto kang mag-overacting, dili na nako mahimo. Kaya kung ako na himuon, daghan kay mga kinabuhi ng mga angin. Kini ang mensahe sa gobernador ngadto sa mga tawo nga nanaway sa iyang mga lakang nga gihimo kalabot sa gubat batok sa COVID-19 sa lalawigan sa Sugbo. Subling gipasabot ni Garcia nga dili lang ang COVID-19 ang angay nga tan-awon sa mga tawo tungod kay naapay daghang mga sakit nga makatakod ug makapatay usab. Ang iyang gibasihan ang mga numero sa mga nangasakit nga gikan sa mga ospital nga gidumala sa Kapitolyo ug sa municipal ug city health officers. Giklaro sa gobernador nga seryoso ang kagamhanan sa probinsya sa Sugbo sa pag-atubang sa suliran sa COVID-19 ug duna kini gihimo nga mga pamaagi aron mabatukan ang krisis. Gani ang mga tambalanan nga gipadagan sa Kapitolyo dunay gitagana nga mga katri alang sa COVID-19 patients o kadtong mga nagpakita og severe acute respiratory infection kun SARI o influenza-like illness kun ILI. Moabot sa 135 ka katri ang gitagana sa provincial o district hospitals alang sa mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19 ug dunay SARI ug ILI. Niadtong Hunyo 21, 35 ang natala nga kaso sa COVID-19
alang sa 135 bed capacity sa upat ka provincial hospitals ug 12 ka district hospitals nga gidumala sa Kapitolyo. Matod ni Garcia, di mo menos sa 455 ang authorized bed capacity. Apan moabot sa 788 ang makaya nga mga higdaanan. Hangtod sa Hunyo 22, adunay 435 ka active cases sa COVID-19 sa probinsya sa Sugbo. Wala na'y labot ni ini ang recoveries ug mga nangamatay. Atol sa iyang virtual presser ni adtong Hunyo 22, matod ni Garcia, miabot na og 157 ang nangaayo sa COVID-19. Samtang 49 ang kinatibuk-ang namatay. Apan 8 lang gyud niini ang COVID-19 mismo ang hinungdan sa pagkamatay ug incidental ang uban. Ay, kailangan ta, magsuko ba? Magsukanay. Kay total, as I said, if you want to contest our figures, figures to figures. Hindi nga, they are downplaying the seriousness of this disease. Motherhood statement man nga. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Gipromote ni Gobernador Gwen Garcia ang mga Cebuano products. Kasagaran ni ini namugna sa mga Sugboanon nga nawagtangan og trabaho tungod sa krisis sa COVID-19. Kiniisip iyang tabang sa mga Sugboanon nga nagkugi aron makapanginabuhi atol ni ining pandemic nga nakaapekto pag-ayo sa ekonomiya. Ang dugang detalye gikan ni John Fredson Granada. Dili lang kalisod ang gihatag ni ining krisis sa COVID-19. Apan gihatagan usab kita og mga pagtulun-an nga makadasig sa katawhan nga maningkamot. Humandaghan ang nawagtangan og trabaho tungod sa COVID-19 pandemic, nigawas usab ang pagka-creative o pagkanegosyante sa mga Sugboanon. Kini nagpamatuod nga taliwa sa krisis, dili gyud mawagtangan og paglaom tungod kay ang mga Bisaya giila na nga isog og madiskarte. Pinaagi sa programa ni Gobernador Gwen Garcia nga ang probinsyana na-promote o napaabot dito sa mga katawhan ang ilang mga produkto gamit ang social media. Kini usa sa pamaagi ni Garcia sa pagtabang sa ginagmay nga mga negosyo sa pipila ka mga Sugboanong negosyante. Alang ni Garcia nga hatagan niya og kahigayunan nga suportahan ang ingon ni ining paningkamot aron mahatagan og gadasig ang ubang Sugboanon nga manlimbasog og maningkamot. It's true, we have tried to put in a segment ba nga matagaan bitaw chance ang mga Sugboanon nga makapakita unsa dinhi sila kangilngig, unsa dinhi sila kamaayo nga moatubang o krisis para ma-inspire ang uban nga mao gining Sugboanon. This is the Cebuano spirit. Dili ta papildi, barog ta, kaya ni nato, kayahon ta ni. Si Kent Daiz, 28 anyos, o sa siya ka chef nga nawagtangan og trabaho. Matud niya nga kinahanglan nga mangita siya og paagi diin iyang gitinguha nga magnegosyo aron nga makasustener og makapalit sa mga panginahanglanon sa iyang pamilya. Tungod sa iyang love and passion in cooking, ni adtong Hunyo 3, naghimo siya og iyang own version sa chili garlic sauce. Before that, I started with sa Kapitan 1,500 lang. So, first 30 kabok bottles na akong giproduce and then I start to introduce it with my friends. And then afterwards, na yung mga orders ni abot and then they just keep on rolling lang yung support. And then, yeah, karon sa kaluyan sa Ginoo, for the span of 2 weeks, naka 200 bottles na gitaon ta. So it's really a good start again. Mapasalamaton si Daiz sa oportunidad nga gihatag ni Garcia tungod kay alang niya dako kini nga estratehiya aron molambo ang iyang gamay nga negosyo. Very thankful yun na naa ako dire. Because I'm not really expecting this na for the span of 3 weeks running my small business na naabot ko dire. I'm being invited by our beloved Governor Gwen Garcia and very, very thankful to Governor Gwen na naabot ko anin na posisyon karon and then for marketing, for supporting my little business. Mipaabot og mensahe si Daiz sa mga katawhan nga maningkamot og dili mawagtangan og paglaom ug labaw sa tanan nga dili mawagtangan og pagsalik sa Ginoo. The secret is just do it. Bata lang yung diretso with all your might and then ay yung kawat pagsalik sa Ginoo. Kani, it is my hope
nga maka-inspire sa ninyo nga mga nagtanaw. And more than that, it will spark in each heart of the Cebuano this sense of anticipation that there's a brighter future. Dunay moabot nato nga mas mahayag nga kaugmaon. Anaa ang paglaom gayud kanunay. Kaya gyud ni nato. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Giawhag ni Gobernador Gwen Garcia ang katawhan sa probinsya nga suportaan ang mga lokal nga produkto sa mga Subuanon. Pipila niini ang goat's milk gikan sa Barili Goats Farm, virgin coconut oil sa pamilya Cortez ug karaan nga tinapay sa lungsod. Si John Fredson Granada sa report. Usa sa pamaagi aron matabangan ang ginagmay nga mga negosyo, si Gobernador Gwen Garcia may libot sa probinsya agi og tabang sa pag-promote sa mga gipasigarbo nga produkto sa lalawigan sa Sugbo. Bisan pa man ug wala pa mahuman ang krisis sa COVID-19 pandemic dinhi sa lalawigan sa Sugbo, naghinay-hinay na si Garcia ug pangita og pamaagi nga matabangan ang mga negosyante sa tibuok probinsya sa Sugbo. Gani sa pagbisita ni Garcia didto sa Cafe Alfonso sa barangay Nasipit, lungsod sa Barili ni adtong Huwebes, Hunyo 18, kauban ni Deputy Speaker Pablo Jan Garcia ug Mayor Marlon Garcia, ilang gipresentar ang agricultural products sama sa presko nga gata sa kanding, virgin coconut oil ug lamian nga karaang tinapay. Matud ni Garcia, nga niining krisis nga nahiaguman karon sa mga Subuanon, iyang giawhag ang tanan sa pagsuporta pinaagi sa pagpalit sa mga lokal nga produkto nga hinimo mismo sa mga Subuanon. Mo-encourage ta o buy Cebuano. Kung unsay giproduce mismo nato dinhi sa Cebu, mo to ang atong paliton, atong i-support local. Ang probinsya sa Sugbo giila na nga adunahan sa agrikultura ug usa na niini ang lungsod sa Barili. Gani sa Kanaan Farms sa Barili, gikuha og gihimo ang labas nga lubi nga cold pressed virgin coconut oil di inegosyo na kini sa pamilyang Cortez. So, mo ni usa sa products nato dinhi sa lungsod sa Barili, ang virgin coconut oil. Kang Victor and Cheryl Cortez o sa ilang duha ka anak, si Carla o si Angel. Gawas sa cold-pressed virgin coconut oil, gipromote sab ni Garcia ang goat milk gikan sa Barili Goat Farm nga gipanag-iya ni Eddie Aguilar. Si Aguilar usa ka OFW ug human sa pipila ka tuig nga pagpanarbaho sa gawas sa nasud, niuli siya dinhi sa Sugbo aron magnegosyo gamit ang tinigom nga kwarta. Ako former OFW ko. Then pag uli nako, ni-invest ko og farmland kay kuan man na mo gits i kaliwat din namo nga mag-farming ba. Karon I'm a full-time dairy goat farmer. Matod ni Aguilar nga dali ra ang proseso sa paghimo sa pasteurized goat's milk. Pabukalan sa 60 degrees Celsius ang kainiton sud sa 30 minutos ug human niini andam na kining isod sa botilya o imnon. Ani goat's milk man ni. So lahi ra. The nearest the nearest to human milk karon mo inom jud ko. Lami kaayo. Honest. Humot pagyud. Dili lang to. Nabi uban mangutana. Nya skanding man na tingig lang to kay na dili gyud. Kurting humuta. Nasumot pas baby. Sigon ni Garcia nga kun maglain ang lawas sa tao sa ubang gatas, girekomendar ang gatas sa kanding nga maoy ipainom. It is recommended for the lactose intolerant. So kung maglain nimong tiyan sa lain nga klase nga gatas kani okay ra. May tambag si Aguilar nga mananumdaan una mo palit og mga binuhing kanding aron dili maglisod sa pagpangita og pagkaon nga organic. The good thing with goat raising, unlike sa swine o sa poultry, kadadlaw kang mupalit dito og feeds para makaon sa imong livestock. Unlike sa kanding, kanang imong mga tinanom, mao na imoy pagkaon. Unya ang hugaw sa kanding imong iabono sa imong mga tanom. It's a cycle within the farm.
Matod ni Mayor Marlon Garcia nga adunay proyekto ang National Dairy Authority ug usa na ang lungsod sa Barili nga beneficiary isip suporta sa mga kwalipikado nga magbuhi ug makaatiman sa mga binuhing kanding sama ni Aguilar. April, mag-distribute na ta sila. Tungod sa COVID, wala makaship ang ilahang contractor. Ni hangyo sila nga karong coming April na mo abot. So, they will next April. Pero ilan pa ning kamutan nga by the end of the year maabot din unya 100 heads nga female, unya 2 ka heads nga male. Unya ato ning i-distribute sa katusan qualified nga maka-breed o kanang maka-alima gyud og kanding nga kanang kamao. They have the Experience. Unya they will put up a pasteurizing machine here nga magbutang sa building nga mag-pasteurize dinhi na sa Barili. So we might be producing more. Gawas sa presko nga gatas, gipasigarbo sab ni Mayor Marlon ang karaang tinapay sa Barili. Matod niya nga bisan og wala pa giusab ang ilang packaging apan magpabilin gihapon ang kalami sa ilang karaang tinapay. Gani moabot na ngadto sa Mindanao ang ilang lamian nga produkto tungod kay midaghan ang ilang orders. Unya daghan ang mag-orders ani sa gawas ato sa Mindanao, daghan na mo kumpra ani. Nang hinaot si Garcia nga kun mahibalik na sa normal ang tanan, iyang paningkamutan nga ipadayon nga palambuon dili lang ang turismo apan ang kalambuan sa agrikultura sa tibuok probinsya sa Sugbo. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.